Ikaw na itong itlog, baby. Gutom kayo eh. Bro, high blood eh. Nginit to, Andreo. Wala ka na lang tambal, pre. All rep. Paul, gigit-git ang ipon. High blood, pre. Mga kayo, pre. Practice na lang siya guys. Na high blood na. Love you. 1, 2, 3, ready! Virgin! 1, 2, 3, ready! What's up, pre? Uy, ikaw may na, kumusta ang buhay-buhay? Maora gihapon, gasigar gihapon ang mata sa kamera. For today's video, pre, is magduwa na sa tag-basketball, pre. Dinhi sa Catalonan Grande, Phase 3. Pagasta daan, pre, kay para pag dinaganay unya sa court, aw di ta magansi, kay bisin mahutdan taga-gasolina kalugyan padagan sa court ba, no? Dili biya ta mudagan karon, pre, no? Magdatag motor sa court, pre, no? Lisod man pod og ako ang inyong padaganon din ha, nga wa matay dagandagan. Di ang motor may sigigdagan, ang motor tong padagandaganon ron sa court, kay murag kondisyon kayo ni nya. Gipaggasolinahan pod baya nato ni ron. Kay kung kitay mudagan sa court, murag magansi mangyud ta. Pero mangutana ta daan sa opisyale sa purok og pwede ra ba na? Kay og dili pwede aw pasumuna na to ng mga purok president diha nga mga opisyalis ani atong paduwa. Pero before anything else, pre, gadada kog itlog ani kay basin og gutomon ta di natay masima-sima ba. Unya gadala pud tag jersey dire, pre, kay dala delivery na pud ni. Ikaw na itong itlog, baby. Gutom kayo eh. Maora ni atong tumaron-ron para kusog ta mulupad itlog biya ni no. Paggawas ning itlog manok, ang manok mulupad biya na di kusog kita mulupad karon. Kung di ta mulupad, pre, aw padung kita sa bagal ani pang display ba. Tamang sit on the chair lang. Unya claps din tag bali 100 ka claps. Unya bali 50 nga nice one. Wow, oy MVP dias lingkuranan. Yellow green atong gida nga jersey karon, pre, kay in case ug wala nadala nila ang atong jersey nga bag-o, aw kani atong suoton, pre, kay para di ta makita sa court. Pag humanog dula sa first game dra, pre, ni warm up dayon ang Team Virgin. Pero kaloy-an man, pre, nadala man nila ang ato ang jersey nga new. Ikaw daw new. Ato din ang i-unboxing diri sulod sa gym, pre. Mao din itong suoton, pero ang down, pre, dili sa nato suoton kanang itom lang kay para dili madoble atong labhonon ba, no? Kinasuot naman nato ni, nabasa naman ni, nasingta naman ni, nanimaho naman ng Migo George ni. Mao na itong kalaban karon, pre, king of the court. Di na sila basta-basta, pre, kay sila daw ang king sa court, no? Maglisod yun ta ni karon. Murag magamit yun na itong motor, ani, first quarter hangtod fourth quarter. Pasalamatan lang po na to ang mga nagpaluyo aning dula, pre, kung kinsa man mo. Salamat sa inyohang mga padula nga mga paangkol gaming, mga pawa man sa mga kalaay, pawala sa stress. Unya padugang sa mga hangin ba, kay counter na putag mga bag-o nga mga migo, pre, mga mimit mo na importante din he. Shout out na po na ako kung mga kaubanan din he, pre. Morduwa pa atong duaan diri sa Davao. Pero dili basketball, pwede na pod pickleball na sad. Pickleball. Ikaw daw na adik na yung pickleball ani, pre. No saan naman puta mo duwa ni, pre. Duwa ra ta pohon pag nanatay sakyanan kay murag kita ra may di makasakyanan, modulag pickle oy. Dala tag sakyanan pero kutong dulaan dragon. Og sa mga wala pa ka follow sa tong page dira og wa pa ka subscribe sa tong YouTube, matik na i-subscribe na i-follow na diha. Og dire na rekoto ba kung voice over, pwede na ako ni hotdog voice over ng highlights diri mapagaw tag sininggit ani na unsa na tog ka. Oo na. Nice one. Nice. No, awa mo daw. Ay, kayo, gusto may si Turk Life. Tupi. Nice one.
Permission? Siya? Oh, high blood eh. Nakuha. Nginit to, Andrea. Wala ka na lang tambal pre. Ah, Sige, tiyan, wala na, wala. Nice try. all rep. Challenge lang. All rep. Oh, igit-git ang ipon. High blood pre. Mga kayo, brebe. Uy, kaon good. Pamahaw, paniod to. Ini kaon pero mga mil-mil lang ba?
Kaya nga sa bola eh. Practice na lang siya guys. Kahit na-high blood naman.
mapa ko. Not to Lord na mga error Lord na lesson ng Lord o not to Lord na sa sunod na Lord na mayroon ko nito ko sa Lord. Sa mga paguli karon Lord. I love you. Ito kanita ng Lord. Kanita na mga ko sa matan. We say we pray. Amen. Amen. Virgin. Virgin! Virgin! Picture ng mga virgin.